ka kisa may magdahom nga maghikog to General Angelo Reyes. So muna nga way may lucky day anak mga kaigsunan. Muna nga siya na lang din ang maghukom mahigalang parikukoy na unsang hitabo siya iya tong tulubagon pero usa kini ka makabutang nga makapakatsok atensyon kanay anak mga kaigalaan. Dili man good ordinary nga mga tao. Unya mao sa to kung di ko kalimot may gala katong kong classmate ikaduha katutuang usa mahigala ka general sa military nga mao ganito mahigalay nag-serve as chief of staff atol mahigala sa gira sa Abubakar katutuang MILF no nga gubat mahigala dito inana ka ligon mahigala nga imong tan-aon ang perception sa mga tao ligon gyud siya nga pagkatao General Angelo Reyes indekin Straight to the point. nandong ka kisa may magdahom nga maghikog to General Angelo Reyes general to mahigala ligon kay to mga kagalaan og personalidad makaingon ka nga di gyud makuan niya siya goy ground commander dito may galas gubat sa MILF Straight to the point. pagkuha sa Camp Abubakar wa ni mo damha nga ni adto sementeryo diha tubangan mahigala sa lubong sa inahan og naghikog dagpusil og didto nagpakamatay at tubangan mahigala sa lubong sa inahan Straight to the point. og karon ni mahigala si Father Di Corozo Kukoy Olmilla. So makaingon ka mga kaigalaan kining hisgutanan sa mental health dili nato day ni ingon nga ibaliwa lang indekin. Dili ni nato mahigala mo ipakaubos lang. Amot ba ning kalakiharon na kasamang ni Storm mo na nga kinahanglan ni nga tagaag pagtagad kay kanana ang dili malalim kini mga kabataan karon ug uban pa ako lang ning gisayt nga example ni mga tao nga dili ordinaryo apan ni sangpot gani ni anang maong desisyon. So muna nga ang support system usa na nga mapalig-on gyud sa usag-usa labi na mga higala sa atong kaparian kay nibaw ka mahigala di po na lalim ang imong desisyon nga mo sud kag seminaryo magpari ka mahigala labi na nga dili lalim ng kinabuhi mahigala mag-inusara ka ni Store.